Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, pitsa 21 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita si kakauhaan nga simana sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 19, versikulo 16 ngadto sa 22. Usa niya nakahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, magtutudlo unsa may maayo kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Sa Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo, usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka mosulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugua? Sa Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan o inahan, ug higugmaa ang imong isikataw, ingon sa imong kaugalingon. Ang batanon mitubag, gituman ko kining tanan, unsa pa may kinahanglan kong buhaton, og mingon sa Jesus kaniya, kung buot kang mahingpit, lakaw og ibaligya ang tanan mong katigayunan, og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, og makabaton ka og mga bahandi didto sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog nini sa batan-on, milakaw siya nga masulubon, kay dato man siya kaayo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, dinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.